Sa lingkuranan nga puno sa gahom, dunay pagsulay nga moabot. Apan ang tinuod nga lider mo pili, pag-alagad dili pagpanapot. Mamuno ng may takot sa Diyos, maong tawang matinumanon, dili mangawat, dili manglimbong, tinud-anay ang pagserbisyo sa nasud nga gihigugma. Dili sayon ang dalan sa liderato, kay daghan ang musulay sa imong integridad. Pero ang kasing-kasing nga matinaw, dili matintal sa kwarta o kalipay nga kalibutanon. Mamuno ng may takot sa Diyos, maong tawang matilumanon, dili mangawat, dili manglimbong, tinud-anay ang pagserbisyo sa nasud nga gihigugma. Kung ilang makita ang imong kasing-kasing nga limpyo, guway dawtan nga tuyo, Ang katahan mo tingdog mo'y ngununta, mao kini ang lider nga among gihandom. Mamuno ng may takot sa Diyos, tinuod ug walay kabikas, pili ang kamatuoran bisan sakit, kay ang atong nasud mas angay alagaron pinaagi